Duhan ni? San? Isa? Okay, nabisa na ba? Lingkod sa lingkod. And hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Hello. Mayawad to. Ano sa'yo yung pamati? Tanan niyang lawas. Ha? Tanan. Likod, ulo, tiil, Tuod. tuhod. Sa pagyan? Wala tanan lawas? Unsa may pinaka-konjot na sakit imong pamati ron? Yung ulo. Ulo gyud. Pila ka adlaw na yung pamati? Dua ka adlaw. Dua ka semana. Duka semana? Hindi kan maning hospital. Na-admit ka. Asa mo ka na-admit? Nasyonal. O, tapos? Naayo na. O. Yun saan yung pagkabalos ko ah? Mary Jane? Turis. Ano naman? Ano sa'yo ito niya? Ikon sa mo? Gano kung yan? Akong kuwan ulangan. Nahilot na daw ako dre. Hindi agad na. Mary Jane? Inyong mama? Hindi akong ulangan. Ugangan. Ano ba? So pinakakuha dyan ni mo rin ulo. Tiil ni mo kira? Sakit po dilakaw. Luya ka, luya o sa? Luya ang lawas. Sige na inom na mo tambal. Oo. Yeah. Wala yapon. Sige, sige. Asa ka yung balay? San Jose. Ah, rapid San Jose. Kuwan. Bayamas. Burok Bayabas, San Miguel. San Miguel. No? San Jose, San Miguel. O ba, San Miguel. So ayan guys, shout out sa taga San Jose, Burok Bayabas, San Miguel, Digo City. No, na dire si Sir atong tabangan tali dadi mo. 28 bata pa kayo sa makita ninyo. No, ayang istoryahan iyang pamati tibuok lawas ang iyang gipamati niya. Sakit tanan lawas niya kapoy. Number 1 din na pamati iyang ulo bugat dili bugat. Sakit lang. Asa dapit ka portion sa ulo nga sakit? Ha? Imong utok may sakit? Ano ba? Sige, sige. So, ayan guys. So, atong tabangan si Sir, mamaayo. Tanan nga mi do all diri sa kuha maningkamot ito nga mamaayo putok sa kumahimo. No? Simple inabanan sa pagkampo sa Ginoo ha. Pagkampo lang ito sa Ginoo nga mamaayo ta, no? Yeah, of course, mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel guys. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, Japan, United States, India, Indonesia. Thank you, thank you, thank you for watching my YouTube channel guys. Of course, siyempre ang Pilipinas number 1 akong pasalamatan. Maraming salamat Pilipinas sa inyong suporta. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, Baguio, lahat ng viewers na ko. Maraming salamat. Of course, sa lahat ng OFW, maraming salamat. Sa mga subscribers na 1,700 plus, maraming salamat. Sa nag-comment ako viewers, maraming salamat. Location ako, ayan. Location ako, address, taga Digo City ko. First come straight, Rabina Kumpan, Purok Mangga, wala ka Butujing. Sa Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Kung ganun mo mag-friends ako, doon ako Facebook. Eric Hilot ang Binisaya o Eric Hilot ang traditional. So ayun guys, maghilot ako guys. Kung first time lang niyo nakita ng video, kung mahilig ka sa hilot o traditional hilot guys, please subscribe. Click lang notification bell para updated ka sa kinahilot na ko. Ayan, so maghilot ako karon guys. Please subscribe, like, and share.
Love you guys. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga nanood sa akin. Love you guys. Please subscribe kung wala pa nakasubscribe. Love you guys. Ano ba siya? Sing-sing. Okay, kulog. Saan ka tagamay? Saan ka tagamay doon? Oh, piya, tama na. Kamot. Toyo. Ano sa? Pero sa ko kamay. Pero sa ko. Oh. Okay na ka na? Di na nagkabasa? Huwag ito hapang gabi? Ha? Ano siya trabaho niya? Kuan niya ka ng mitsun manok. Asa? Sa Batagan. Batagan? Ano yung taga ko pa? Kailangan gamit! Kaya? Ha? Kaya na? O baka mahilot sukat?
Dre na mo ganina sa'yo? Isa man yan, Dre. Nya. Plus insect. Ini ang buntag. Ay, basta ka itong nagsa messenger siya. Yan ay magpahilot. Nagingnan mo alas 11. Naay nagtsatsakuang. Ano mo sa mo? Naay magpahilot. Mausuro to. Pero mauni silang alas 11, mang. Oh, alas 11 schedule. Sila di ay ito. What? Minum pa. Ha? Minum. Ano? Sudah sa minum. Unsa? Wala, gusto tayo minum. Gusto ka mainom? Dong? Sa una. Sa una daw. Karon wala na. Wala naman daw. Ha? Sabi yung banuot mo. Asa kang trabaho? Sige magkakaughag singot. Pero uka na lang. May trabaho nun? Sa kabulan?
pataga na. Ano ba eh? Anak ko yung anak, pataga na. Nagsara mo kaon, wala sa kaila siyang anak. Ikaw, dandahan. Dagan ay. Uy, kayo tao. Pagitinig ko andi, sunahan no, alaksan ni para BGC. Laksan. Alaksan ni para BGC. Laksan ang BGC. basic. Oh, diya sa mga tindahan na anak mo tanan. Kaya hindi ko magilot niya, painom na to, ha? Para maayo na no.
niya. Malabot. Naa diri abtik yung mga tag. Dili bungol. Cambio. Dapat dia cambio. Kailangan ng ice. Okay na. Ito na malit og galaksan. Natugan. Asa na malit? Ang buhot. Asar na malit. Ikaw may ginamit. Lagad mo yung trabaho. Pero ano ko? Nawa. Ang manok ko na, magana ko rin ito, ganagan ko rin katuglos. Hindi ko rin manok ko nawa eh. Ang man, magkuhaan tagay. Asa na malit bro. Palinggi. Dapat palingki ko na malit. Asa rin natin gym ah. Hindi na dapat si Jane. Iya. Si Jane sa nasi. Kasi natubig. Sa nasi. Ano ka na malit dahil? Sa butika. Ah, dito, Yeah, butika. Ah, Mas makabarato siya. Hiyang. barato na butika, mga 4 piso. Madra. Dili sa mo inom ha? Parang kamay. Isang inom, mayroon ba ayaw?
Sakit kamay? Saan ko naman? Okay na ka na, boss? Bugay mo lagi manabot. Bugay manabot. Palingki ba? Yeah. Sumpay na po ni.